jud ko anang Ricky ay. Ay, mabuang jud ko. Kanahan jud ko anak niya, girl. Wala no. Parehas na tag-cross, girl. Unsa? Parehas tag-cross. Ay, ayaw anak ha. Ayaw jud anak, girl. Ako lang na si Ricky. Dili ko gusto nga doon ako'y kahati. Ay, ala, mabahay na reagid ay. Mga anak jud. Joke na to ay. Lain na akong crush no, dili si Ricky. Imon na siya day, oy mangilog anak. Aw, lagi ha. Anak ba? Ay, hello eh. Ano man ko eh. Dili man muwa sa akong una-una si Ricky. Ay, sige lang, magkita naman sa miyong maseskwelahan. Kay classmate man ni. Inspired kit kayo ko pa eskwela. Ay, kayasan mo ugma, uy. Oh, hala, nakoy message. Kinsam ka ning ni-text na ako? Hi, Kiera. Kinsa man ni siya? Wa may ni-appear nga ngan? Kinsa ka ni? Kailangan siya na ako. Akong replyan. Akong pangutanon kung kinsa siya. Oh, nireply na siya. Akong basahon. I'm Ricky. Kumusta? Oh, si Ricky! Si Ricky di ay ni! Ay, aloy. Ni-text na ko nga akong crush. Oh my God. Hala no. Kinsa kayo naghatag niya sa akong number? Bahala na. Bahala na kinsa naghatag niya. Basta ang importante nga ni-text siya na ako. Hello, happy kayo ko. Huwag ko kasabot sa akong kibati, do. Ako na yun siyang replyan. Really? Ni-text mo si Ricky, girl? Yes, girl. As in, gikilig yun ko. Ala, nakasuway ka ng feelings nga kanang naa ka sa cloud9 tungod sa kakilig. Ay, oo, ay. Kasuway mo lang. Girl, sabi ako. Ay, so text me na demo ron. Yes, girl. Every day may magteksanay. Oh, inspired you ko ron, girl, ay. Oh, si Ricky nakinig na text. Sure, gid ko. Siya gid lagi. Hi, good morning. Oh, kanay sa akong morning, uy. Yes, sakto gid ka, Ricky. Good gid kayong akong morning. Labi na umagtiksanay na ta. Ay, replyan ako siya. Hello. Good morning, sad. Eat na you. Take care. Ako nang nasend niya. Magwat na lang ko sa iyang reply. Ay, kanindot yun sa akong feelings. Girlie, doon ako isulti ni mo. Oh, sa man na, girlie. Tempe-tempang, anong sahad ka rin nauni mo ron? Murag LR lagi ka ron. As in, lahirag yun. Ngayon ta, hapim ka pirmi. Naunsa ka? Diyon na, girl. Ang akong ka-text permi nga nagtuo ko nga si Ricky. Dili man di ay na siya. Unsa? Unsa dili siya? Huwag ko kasabot, girlie. Pasabita ko nung ko. Ang akong textmate, dili di ay na si Ricky. Kundi si JR di ay. What? Oh my God! Nagpa-as-if na siya nga siya si Ricky nga imong crush? Yes, girl. Siya di ay si JR, ang amigo ni Ricky. Ay, mao ba, Kira? Unsa may imong reply niya pag text niya nga siya di si JR? Oh, gitarong na lang sa nako og reply. Wa na lang sad ko masuko. Kay maayo sad baya siyang tao. Gitarong sad baya ko niya, girl. Unya, sweet ug caring pa cute. Hala no? Ikaw na good girl. Hi. Puang nga, uy. Gaan raman sa lang akong buot ni JR. Uman ko'y kasuko niya nga na makaksiyan ako. Tungod tingali kay naasad ko'y gusto niya.
Buutan man sad gud siya. Oh, si JR na ning nag-text. Hi. Doon ako'y importante kaayong isulti nimo. Manghinaot ko nga dili ka masuko. I love you, Kera. Oh, nag-I love you si JR na. What? Nanguyab sa JR ni mo? O, Juna. Nag-text yan ako. Love ko na ko niya. Wala no. O niya, girl, saan na ni mo? Sugto na ni mo. Nga di man siya ang imong crush. Gisukot na nako siya, Juna. Ah! Ay nga no, good. Nakagusto masad ko niya, girl. Maong ako na lang sad siyang gisukot. Pasensya na gyud ka ha, JR. Itago lang gyud una nato nga tong relasyon. Dili mahimo nga mahibaw sila si mama ug papa. Sigurado man gyud nga masuko sila nato. Okay ra, Kera. Nakasabot ko. Ayaw naguna-una. Ang importante nga, mahal nato ang usag-usa. Nga okay nga to relasyon. I love you so much, Kera. I love you too, JR. Unsa ka tinuod ako nadunggan? Nga uyab mo na JR. Ha? Kera? Tugan sa tinuod, Kera. Ug dugay naman day ko na mong uyab, ana. Tinuod pa? Ma. Tinuod na. Oh! Ayaw, Delphine! Ayaw lang ko dapati. Mahimo man nga storyahan lang na. Ha? Di na ko gusto magkita-kita po mo ng JR, ha? Bantay na nga nag mo! Ayaw na paggawas-gawasan, Dismay! Ayaw na paghilak-hilak, diha. Di na may gusto nga magkita pa mo, ha? Timan ina! Usa na kasi mana nga wa mi makita ni JR Juna. Binantayan ko nila ni mama ug papa, uy. Dili na ko makasayon-sayon og lakaw. Mao na diha. Dagham sa ko kayong tabian din sa ato. God. Tas, nabot lang sa imong mama ug papa ang inyong relasyon. Ni-text siya na ako nga. Gimingaw na kuno siya na ako, girl. Ang Parehas gaming duha o kay pati. ay kabalaha ka, girl. Tabangan ka magkita mo si JR. Aki bahala. Gimingaw na kayo ko nimo, Kera. Hastasad ko. Gimingaw na sad kaayo ko nimo, JR. Mayo gani kay nakakita kag paagi nga makikita nako. Magpasalamat sa tani Juna. Kaya siya nangita og paagi nga magkakita ta. Sorry kit kaayo ha, JR. I hope magkasabot ka. Ayaw lagi na guna-una, Kay nakasabot ra gyud ko. Natural lang na sa ginikanan nga mubati og ingon ni ana. Gimingaw lang gyud ko nimo. I love you, Kera. Love you too, JR. Nagkita gyuday mo ni JR, ha? Ma, Nahibaw ko nga nagkita mo. Unsa man ka, Kera? Kagahi ba ni Mug-o? Mahibawan ganina sa imong papa na. Ambot lang yun ni mo. ma, please. Sabtain taon ko. Wa man mi magbinuang ni JR. Tinuod man ning among gibati sa usag-usa. Sabtain taon mi ninyo, ma. Hatag ilang mi og kagawasan. Maluoy mo, ma. Taa ka. Hala. Sige. Ako'y musulti ni Papa ni mo. Tugutan na lang ka na mo. Pero kinahanglan ha nga diligin mo magbinuang. Pamisitahan na si JR rin sa ato. Di magabot-abot sa gawas. Og isaad nga di ni mo pasagdan ang imong pagtuon. Nakasabot ka? Oh, ma. Oh, salamat, ma. Isaan na ako nga dili ko magbinuang. Maayo kay niuyo na sila si mama ug papa nimo sa tong relasyon. Niyang manggid ko ni mama nga musabot lang sila nato.
Mauto nga, nakadecide siya nga muuyo na lang ug siya na ko na ang mapasawat ni Papa. Salamat in taon. At least, dili na ta magtago-tago sa tong relasyon. Mao gyud. Lipay kayo ko, JR. Magkita na kita pirmi. Dali aragit sa panahon, no? Walang ibawi. Niabot na og 2 years ang atong relasyon. Maugid sa. Kaluoy sa Ginoo. Niabot yung tag-ingon ani kadugayon. Og manginaot ko, nga kita na kidangtod sa hangtod, JR. Nga naman ni si JR. Nausab man siya. Dili naman kayo siya magbisitahan ako. Naaraman unta sa duol ang ila. Wa gyud siya rason kay silingan na gud mi. Tagsan na lang sa kaayo mo text. Usahay, dili pa mo reply. Dili na sad ko kakita niya permi dinis amo. Murag lahi na nita. Mo ba, girl? Yala. Actually, girl, Kira, muna gusto na ko isulti ni mo ang bahay ni JR. Elik ka lain, ha? Mas mayroon ka ng sultihan ti kaani kay friend ba yata? Oh, sige na, Juna. Sultihin ako. Unsa man ang bahay ni JR? Girl, doon ako nila yung uyab si JR. Unsa? Mao siguro nang nausap siya ni mo. Nagkanam siya kalayo ni mo. Call na kay siya, dili na hot. Nagahimo si JR ini na ako. Maudi ay. Maudi ay. Sorry, Kira. The damage has been done, JR. Nahimo nini mo na ako. Mas, makahimo sad ko sa pagputol sa atong relasyon. Unsay buot na mong ipasabot, Kira? Magbuwag na ta, JR. Unsa? Mao na na akong gingon ni mo, Kira. Di man ka maminaw, good. Nawa ron, oh. Nihila ka na. Saad-saad pa ng tawhana nga di ka niya binuangan. Di pahilakon. Ah! Bakakon. Mailang sulti. Uy, Kira. Di na ko gusto nga makig-uli pa ka ng tawhana, ha? Ayaw na, gyud. Sakit kayo yung gibuhat, ma. Isalig ko niya. Move on, anak. Kalimti ng tawhana. Nakasabot ka? Salamat. Kay nisugot ka nga magigsulti na ko. Nagpatabang taong ko ni Juna. Sige na. Sulti na akong si tuyo ni mo. Nisikreto ra ba ko pagkikita ni mo ron? Kay gibauran ako nila ni Mama ug Papa nga dili na makigsulti ni mo. Hasta si Kuya RJ, suko kayo siya ni mo. Pasaylo ako, Kira. Please, magbalik ta. Ug isaan na ko nga dili na tumausab. Promises are made to be broken, JR. But I can fix it all over again, Kira. Nagmahay ko sa kong nabuhat. Please, magbalik ta. Maluoy ka na ko. Mahal ka ayo ti ka, Kira. JR. Ang tinuod. Gisakitan kayo ko sa nahitabo na to. Hangtod karon. Sakit lagi hapon. Kay honestly, mahal ang gihapon ti ka, JR. Nga sa ato pa? Musugot ka nga magbalik ta? Oh, JR. Salamat. Salamat, Kira. Salamat.
Kagahi ba gini mo Kira? Nga naman magtuman ka mo kasi mong gusto. Nagigbalik ka na katutawa na. Ay, ni mo, Kira, oy. Di ka man yun makasabot. Sige, magtuman ka man yun kasi mong gusto. Pagpili, kanang tawhana ang imong pagtuon. Ha? Kay kung pilion ni mo siya, paundangon ka na mo sa imong pagtuon. Dili na magyud mausab ang imong desisyon, Kera. Buwagan jud ko nimo. Pasaylo ako, JR. Kung dili ko makigbuwag ni mo, paundangon man ko nila ni mama o papa sa pag-eskwela. I'm sorry, JR. Gusto po kong mapadayon sa pag-eskwela. Kera. Magbuwag ta! Ikapoy na ko ni mo, oy! Oh, sige, sige. Hadlokon man ko ni magbuwag. Magbuwag ta! Wala na ko na mo, anak mapa! Ganun magbuwag naman noon mo! Ayaw pa, ma! Ikaw no, si Juna gipermi imong hasulon kung gusto kang makigsulti na ako. Sige na, sultig unsay tuyo nimo. Pagdali kay doon na niya makakita na to din Uy, makakita na to din eh. Mingaw kayo din eh. Gitarang duha. Si Jonah mo ay nagbalita na ko nga nagbinuang na ko nung kasamong pag-eskwela. Nga naman, Kera. Sukad nagbuwag sila si mama o papa. Wa na ko'y kana mo eskwela, JR. Wa na ko'y kalipay sa akong kinabuhi. Wa na ilami ang akong kinabuhi. Ayaw pagsulti, anak, Kera. Nagtuyok pa ang kalibutan. Daghan pang mahitabo sa kinabuhi sa tao. Ug ayaw kalimot nga ni ako, Kera. Anda mo hatag og kalipay nimo. Nagkauli gyud mi og kami gyud mao'y nagdayon. Ni mabdos ko sa edad nga 18. Tuod man, wa gyud nakababag sa among pagminahalay ni JR. Nakasal gyud mi. Karon, duha na katuig ang among anak. Ug malipayon og malinaw na kaayo mi karon sa among pagpuyo. Dini na lang kukutob og daghang salamat. More power, RMN. Mao kita mga hikalang kagi ni Kira nga taga siyudad sa Subo. Uban sa awit nga iyang pangayo, awit nga nagalohan, nothing's gonna stop us. Ang kaagi gibahatan ni duha sa radyo ni Ingrid Ingber Tudaso, ug gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga hikala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kung gidapit sa papada, sa inyong nakalanlayang kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usagawit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa usagawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.